Untuhan na dyan di ayo eh. Kung manok lawgan na makatong yuyok. Yo! Yo! Problema po ng bata apon kay bungol kayo tawag ko. Painom na pagkatong unto na kayo. Sao niya kung mga manok. O dyan ni nagdasa kong kadato. Pero susuyo agapon ko ka. Tapos kaluoy sa kong manok, nagpasilong daw, niinit na doon di ay kayo. No? Okay na ka, no? Alino, kinom sa dirin ako, no? Ang sama niya kong manok ka nagkaluya man, eh. Awaw, giwaw, doon ay tama, no? Yo! Asa man? Ay, Dalisa! Ano naman, boss? Tawag niya kong manok. Nagkaluya man, eh. Idok ka na, boss. Nandisco mo na gabi. Oy, kanaan, manok, mandisko. Taon sa man, iwanin ni mo pa yung nag-vitamins? Di pa inom na ako tiki-tiki para lagsik ba? Nandisco mo na gabi, igod. Lagsik sa mong kalimutan, tanawa na akong manok, nagkaluya. Nganoy mo magipainom mong tiki-tiki nga. Manok, manibri, manibaboy. Basta mo na, boss. Halbis ako na paimnog kulapo, inon. Kundi tanduay. Para di mo pala ubog na, boss. Iyo mo, eh. Kaya mindagana. Mong manok, naliwat na ni mo. Palahubog. Tarong-tarungan na yung trabaho yok. Huwag na yung mahitabuan niya akong manok. Pasailuay kay tanggalon dyan ka na ako. Kompleto kag sweldo dire nga. Nawa. Ala. Hindi naman lagi nikip tayo. Boss, basig maong di na nakakita imong manok. Ang basig na African and fever na. Kaya di pangambok ka tayo imong sweldo na kung 3 pesos tibok, boss. Kaya huwag ko na hangol na to. Di ba? Ipangutan na. Tigang ano, nabutan niya akong manok. Kung saan na sa fever. Na fever ng manok. Mas may napa kay fever ane. Ay, bahala ka na, boss. Ay, di na ko kwenta ng batasan ni mo. Dahilo na ng ipon ni mo. Unsa na ka nang imong gaitom? No. Dalo ajo ko no, ajo ko katiman nimo kay busy jud si daddy. Ano ko nang luspad ba yung taon bisag itom ganong nakita jud akong nang luspad kanong. Ito yuyo ko man na. Sige lang no, paimnon ra tikag kulapon nga. Or ba yung taon ni kinaisugan bisag way buwang makadaog. Anak ra kano ka? Inom ra tubig anak. Tao dire. Ayo! Ayo! Ay, ano to, boss? Kanang upalit unta ko kanang manok na may baligyang manok dire. Kanang gipita kanang kuan kanang ito ba nga manok? Kanang itong tanan. Leo ko nga muna, boss. Asa ba Asa na? eh? Boss! Nawag na po ning bag. Wa pa ni ka mulayas. Na, balayaso na mo ko ni mo. Napagigaw ang sweldo na ko. Nawag na manok na ko diya. Naitawag rin, boss! Yang gay tao di ka ba makigistorya diya? Sa panamang ka. Ano, makigistorya ako, boss? Nga ikaw, magibangita. Tapulan na po ni mo. Ultimo pagpakigistorya, imo pa maipanugo na ko. Ako na ipangita na dahil kinsa man na. Kinsa man na nangita na ko diya ba? Ay, boss. Oh, Ayun, buntay na. sa may nakamayos buntag. Kanang, buwan ba? Nakay ba? Ako naman yung magigawad nga. Oh, buwan ko. Sorry, boss. Oh, alam, boss. Nakoy, baligyang manok dire. Nangita lay kong manok nga kanang itong tanang gisiya ba? Na mo na? Ano nga itong? Oh, Tao nga pribalas, di ka! ilang buwan na mura mag ilir magkay nagnaong, boss. Manok itong ito, boss. Parang naong niya yun. Na, igurot. Ana, isaam dahil kay manok ko. Akong palit tulog ba, kay ginahalang boss. Ano law manok? Sa mo ko rin buka kay. Mao nilaw. Tayat balik kasi yung kwando. Hindi mo gibangita. Itong nga manok, boss. Namo na, boss. Ay, akong paliton ba? Itom nga manok. Ay kana boss na ami anak. Asa man, boss? Ay sama. Ay, agi ka kay bag ibaligya ka na akong di. Eh, balik ka na, boss. Di. Kasi nga manok mo. Balawan nun kay nga manok. Patanawa lang ko, be. Patanawa lang ko. Putan aura ka. Tanaw na, tanaw. Sige, problema na. Asa maron, boss? Explain na kaning manok ka, bisag way buwang ni siya, makadaog ni siya gyapon. Naituga ko na anagod. Oh, Mura ma Marvin. kaluyan na dyan siya kay gipainom atong akong. Ni, ano yung gipangita? Ha? Ano yung gipangita? Ito baka ka manok. Ito lagi. Yaw sa man dai. Usabi, puti. Ako na ito man eh. Ako na paliton eh. Bisa pila akong bayran, pila man. Naunsa naman ang giingol ko nga di lagi na nako ibaligya. Ibutang kay maka. Sa balhimo di na ibaligya. Dili. Ayo pa yung tao kong dapit, boss. Nangita ra duguan na, boss.
Bonita lang ko, boss. Bonita lang ko. Sakto na kay. Mawa ang akong dagon ani akong manok. Ako na kasi kainuman eh. Ako nga ni boss, palito na ako ba? Bisa pila akong bayaran. Sa magkangan ay magagoy na di lagi ko. Ina boss. Hindi ako pwede ipaligya. Ay maura ni manok na kung abina ka bangis. Bisag way buwang mapatay ang kundra. Nakaw na dito. Pauli na doy. Yok! Yok! Papaawara ko nito kung atubangan yok. Kana boss, karos. Nako na po paapil og paawa kay malas kay ka. Sige na boss. Yang imong utang na ko, boss. Ay sa nang utang papaawa asa di kay sabukan kayo. Nawas. Si panguat manok. Sapot na. Sige na boss. Sila ang dana. Di lagi na may mo. Usa ba kayo bawa niyo ko rin ka akong bawa niyo. Ay to, ani. Wakay sweldo maka. Ay to. Hawa ko. Napila boss, akong bayaran. Sige boss, tinuod ni boss. Wala na ko ba? Wa niyo. Tana, boss. Na, Tana ba? Sukmagong di karon. ay mamugot. Ayaw ba? Ako pira ha boss. Mahal para bilis mo naong boss. Bilas pa na imong sinina. Tana. Yang 3 mabusilan ta. pesos sa mga sweldo diri. Yang minanaor ko nimo. Igi mulak to nilagi ko. Bisag manok, itong pa kayo, di pa ibaligya. Bis, nanginahanglan ta to. Abi po ng tawhanay, nagkinahanglan ta to kay sumpa to sa ungo. Nakagi ko sa among baryo. Taysa no. May pag-ako na itong kawaton. Tukal di may baligya yun. Kawaton lang rin ako. Humang karon. Tarak. Target lock. Sorry, butang to. Viral na rin ako. Oh no! Viral na ako para inong di kawat. Viral ako. $100. Oh, bye-bye. Problema jud ko kung mandok ko yun sa may tambal ato nagkaluya man to eh. Ako na lang to paim ng vitamins eh. Yok! Yok! Bungol po ni tawana eh. Mangita na jud kog laing pa. Yok! Ano, boss? Dali sa kuha ang vitamins ko kay magpakuan ko sa manok. Katong nyo, katong si-relax. Ako ang vitamins sa manok kay nagkaluya. Ala! Patay yung... Oh no! Ano bang manok na kuha ni? Yo! Patay na akong manok. Yo! Dali ayong! Ang bungol mabunin mo. Yo! Ipulian naman yung tao ni 500. Doon nga tag 20 minutes. Kaniyara ko tali lagon. Ano lang? Dali ba doon? Asa manok na, boss? Ay, pera ko sa kawate. Ano ka na sa kanidol? Ako manok ko. Busugin lang po na, boss. Hindi mo labot na ingon. Ikaw gagako. Nakabantay kas manok direwa. Tuog maugikan, boss. Lami po na mag-ipabantay. Ipabantay. Oo, ayun lang ko tali. Ipabantay. Di ka nga nung natuugan ka. Dok kama ko, nandisgong ko gabi eh. Saan ito na akong manok na unsa man diing na ba yan? Bahala ka, boss. Busugin lang po. Oh no! Ay, boss! Ay, nagbalik! Tara, pre. Kada kang butilya, pre. Nakabitaw. Pag may tina ni patagay ni talam ni. Ay, pabantay matuog mahinon. Naunsa na akong manok. Patay tani ron. Ay! Nagunsa pa mo niya! Boss! Amo na yung butilya kaya palit mo sigarilyo ba na pang mighty, tagay. Ubay-ubay na magamay. Unsa man nakuha daano sa balangin? Di balatan yung panahon na, hindi kuhawa pa akong manok. Ay! Kabantay magmanok dire. Wow, boss! Para Ikaw naman ng sura. lagi kawat akong manok tao lagi puliyag 500. Ikaw ang may mag-uul, boss. Kaya may 500, boss. Ganito na. Sabay di magkulan ng 20 mil tong manok ibulian ng 500. Kamu ba? Kamu ya kawat akong manok no? Ay, pasayin naman yung boss. Ay, ikaw naman na masura. Ay, di mo kamu ya. Mga tawanan, mga abusado kayo. Blakan ko. Sita, naman lang ako eh.
ito'y kinakusgan akong manok. Isa ko'y buwang, makadaog dito siya. Bangkin na lang itong itaw na. Oh no! Ang sako din! Okay ra, namday 500. O sige, larga!